Hi guys, good morning. Happy Sunday sa inyong tanan. Diha nga nagatan-aw kanako karong buntaga. Uh, Welcome back to my channel at Save Vlog. Practice pa ni guys kay mura di pa ko makadimao. Karong gahapon guys, di off na ko unja dito ko nyuli ko sa boarding house saka bahay sang igsoon kay at tumako dito kung relax unsa kay dapat itiwas lagi na mental me tipo adlaw kauban tong hanang kaubas boarding house budget pod unsa kini bang mabisita perting dali as oras pira hinungan nagsugod big alas 8 unsa mo undang lamig mukaog paniudto ja pagkahapon pagtanaw na sa orasan hala alas 3 naman to pero nagpadayon ra gyapon miss amo ang pagpintal sa bahay guys hantod alas 9 sa gabi kay aghang dio imbis mo relax alang trabaho kay lisod mangita og kuan karong panahon na kanang nay pintur ba kay mahal pod og bayad sa wa pud lagi budget na nahutdan ay daghan po mga kakulian sa kinabuhi ba daghang istuhan sa kwarta mo nang na short sa karon moan kami na ako na lang naghinay-hinay sa gitabangan po atong kauban tapos bay boarding sa salamat sa Ginoo nga ang bay sa una pating gabuka bay sang igsuon nga katong namod sa una way paki ja way paki ni bija lamang pod nga igyag bay nga wa laging tawoy wa may tsura ja daghan kadto dadtong mga basura mga stock nga mga gamit nga wa na lingi sa tag-ida gipanglabay na wa na silbi mo nga karon murag nagandagaan naghang paminaw lami nag diretso na hang pananaw kay na bawas-bawasan ang mga butang nga way mga lami laging gipang agbanhang gipamaligja jak katong mga gamit katong mga plastic dapat mga gato pang mga puthaw nga mga gipang kalawang na mao toy hanggi baligja pero barato ra lagi pun madyo na laman makapalit og snack ja kanang naay na basta na ajom-ajom na hayag-hayag na gabi kay harap ang di pa lagi kanang persa kay agahang lawas di mapwede kuan robo-robo kay lahi na saon alam sobrang kuan na sobrang hasol na karon kay kanang ahong lihok binantayan na kay kinilaging nagibate gamay lihok ug gamay arsang bugat mo under na di na ko katog ini kagabi pero dako gyapon kog pagpasalamat sa Ginoo guys kay didto hapit na to human na tong publishingan karong December to pohon kay aron kanang maloy Ginoo kana makaloy as Ginoo nanay mag-abang tuloy-tuloy na ang kuan kana naay magpudyo nga di na mo reklamo nga na ito nay kuan na mga mauna nga na karon kalos Ginoo lami na jud ang bahay sa katong baja guys di dito ang bahay to sang maguwang to sa ibang agang maguwang to sa ibang bansa anja ako lay ni ako gabantay dadto na sa nanguli mga namudyo datong una sa karon ako nay nag kuan ako gabantay so ang gipaajom-ajom laman ja nga opportunity ang budget para igasto dato si jahang bayon sa mga kinahanglan. Ja kalos Ginoo guys, hapit na tumaman. Kay hindi man pwede kumo igsoon sa gilibre tag pudyo ana nga balaya. Di na lang ta mo lihok, di nato limpyuhan. Kay siyempre kita nagpudyo, kita di mo limpyuhan sa kita natalihan nagpudyo, ja o patapabanga, ja di patamang limpyo ay batik na inala nga
bisag di ato ang bahay ang limpyo ta kay aron itay kasaway sa pizza may mga guba at jumon pwede makamaingon nga pwede ba ninahong pwede magpahibaw sa tagidya mo inbox sa messenger may naiguba daari pwede bag kanang pwede bag adyohon namon sa ididak lang sa kanang naabang sa bahay kay og pasagdan ra ni muan mabasa yari mabasa baron or mahugmak baron mo nang kinahanglan gyud adyohon depende ra man sa pag-istorya sa tagidya kay og pasag nagpudyo diha nga balay nya pasagadra di mo repair kay mauna di mo tagidya aw di pa na maadyo kinahanglan nga og nay repairon mananghid sa tagidya mo ingon gud nga nagba puntahan sa CR nagba ja naganahon na mig among pulihan kay wala lagi makita na mig malibang makita na mig mangihi maligo ba nga na ja gusto na magmalidag bag-o pwede bag amang alisdan ja ididak laman sa amang abang kana simple ra jamo nang muan ganahan pud ang tag-iza na nga mo kuan mo ba sila nang mo abang mo istorya pud sa mga problema para kana di maglala di mo daghan ang katuba ja guys karon jamo tong manana tong nami nakatong na kula may nagantog kay mo gaway naman bayad to limpyo na tas na pugtolin limpyo ng palibot nahapsay na ja lami ang tog sa karong buntag ni pag duty na kay Sabado ra hindi off sa Domingo trabaho naman ko Domingo ngadto sa Bernes trabaho ako po pagpasalamat sa Ginoo nga sa akong pag-abot diri nakadawat ko kana na ay sorpresa nga makaon nga sorpresa pero mahal siya karing silingan na mo ari tapos diyan pa nagtrabaho diya sabi diyang bahay sarado na diyang bahay pero kanang bintana o kasing plaza palimpyuhan diyan na ho diya ang gilimpyuhan ang bintana ra diya kung gitigaluhan kani na diyan ay na ho isna ko no diya kuan in sumada na alam mahal kaya ni ja na favorite ni na kulit na kanang kuan ni bread rolls lami sukulit ang itilawan gyud ja pagpamahaw na may ka ang lami na mga ba mo kaya mo tagaan na lami ka ni mahal mo gining ribbon guys na dako og ngisi ijang igsoon ni ngari ijang igsoon laki ni ngari kay gihatod diyan na pa diha diyan nagtunol ha ani nga pagkaon nga ingon ko no jang ate nga isna ko ni diyan na ho dihang paglimpyo ko sa jang bahay na inom ni kabuo ka nang gikaon agisa kay kuan ja agisidlanan kay dia full of love ko no full of love mo ribbon nalipay ko kay bisan og kana na ay nuan tas arami nagkita adto ni ja kung mado si jag number na ho diri sa silingan ja ma ko ja kung tiksan nga og wa kon koy buhat pwede ba daw ko nuan pwede ba daw ko magpalinis kung sa jang bintana sa gawas agad ko sarado man dire ja ija lamang ko no tagaan gani nga ko okay ra ko mahilo ramang pero pwede ra ko tuwa kay simple man nga trabaho di ngani dito ko tinday ngani noan pero dakong blessings na ni house din nga pwede ra makamasugod na ho di ko ni musulan kay kuan naman kana na ay gamay ra man ang abutang pero niingon si jadi di man na suhol snack na nimo snack ko no so arang salamat sa Dios nga na mga tao nga nagmahal na ho naghatag na ho snack nga samaan ni kamahal kay karing ang amo ari kay tihikman wa bi luto na dyan nagsudan sudan pating gamaya luto pod luto okay ra na kana diet man ko pero sa ingani na di kong palit ako guys ngani kay mahal man ni mahal jamo ni sa nga pagkauna mo
Mo palit ako usahay pero ug kanang idoon jud palit na kuan kana na ay idoon jud palit ba para kuan adi palit kay sayang atong kwarta mo palit mo saging na lang palitin mo muan pa ko lamig puso ba na naanad tag kuan pinobre nga pagkaon sa salamat kung nitan-aw ka diha Ma'am Grace. Salamat sa imong gihatag ma'am sa mag-amping ka diha sa Japan. O more blessings nung ka kay di makatihik nga pagkatao di ka pareho sa uban nga bisag balibaran muhatag lang gyapon mag-amping ka diha ma'am kay nahibaw ko nga kuan ka kanang madyo kang tao ja para po na ho lami man po ng manghatag ta basta naa pero ugwa di lang po ta maghatag kay lisod po ja kana po muhatag nga kinasing-kasing po di po nang gananay mura kontra gusto kay kontra gusto kamuhatag sa imong isig ka tawo wa kay blessings ana sa Ginoo mao nga bisag balagi ginagmay imong ihatag basta kinasing-kasing mao na diha anja daghang salamat guys sa injohang pag tan-aw akong hinaot nga sa ahong vlog musipa bisita po mo sa ahong pajag anja musipa po mo para mudaghan po ng ang mga tao ba nga mo tan-aw na dining ahong ang gibuhat kay si Manoy kung insaktuhon nimo og istorya kay masuko man kuno daghang kuno dili mao nga salamat sa inyong pagtan-aw sa akong practice nga vlog o ako manghinaot nga kamong tanan diha nga mo-tan-aw nining ako ang video ana ka masama yung panglawas o mayong pang daghan pang mga kuan adlaw nga mulabay sa inyong kinabuhi maura to guys kay wala ko kay bab aun sa hang isulti wala ining otamana do ato pang kamera jaman-jaman sa istorya kay mao lagi practice para gini kumanginaot nga kitang tanan tagaan sa mayong panglawas sa kanunay o tagaan o daghang grasya gikan sa Ginoo. Daghang salamat guys sa inyong pagtan-aw o ako mananghid na ninyo nga mulayas na sa inyong atubangan. Salamat guys. Ako si Ate Iskabosa ang inyong lingkod. Bye bye guys. Bye.